Nindot kayo ang ambience. Nindot pud kayo mga ilang mga tao, mga crew. I wanna feel and I'm broken hearted. Everybody, got nobody, so I do it so long. Yo, what's up? So karon galaglaag ta na taog dapitan. So, muuli man naman daw sa Tidilin og Manila, manglibre daw siya panihapon. Manglibre siya panihapon. Dayon, gusto man daw niya nga nata diri sa dapitan. Kay naay restaurant diri nga ganahan kay siya. Ang kitchenette. Sa ngalan ni? Kitchenette. K2M. Kitchenette. In Pulo, Dapitan City. Okay. So, nara sa Tidilin. sa Tidilin. Sa Tidilin, wala yung libre na tagpo niya hapon ron. Kaya mauli na daw siya Manila, ugma. Dayo, na naman daw ang foods, mga on na ta. Mga on na ta. Dagan kayo may isa mika team. Antar ko? Indot kailang lugar. Ito ipakita ninyo ang ilang restaurant. Overview sa ilang restaurant. Kay nice kayo siya, nindot kayo ang ambience. Nindot pud kayo mga ilang mga tao, mga crew man siguro tawagan na. Accommodating ba ang time? Sila, pero na silang kaon. Kuha ni. Agad na lang kuha ni. Then, pag-abot na to, diri, gamay na lang kailang sudan. Kuha na lang. Barbecue. Dayon. Basta, katong ako ipakita gana mo, nalang tayo bilhin silang sudan. Pero usually, daghan kayo silang sudan diri. Mas lami pa dyan. The best kayo silang sudan diri. So, mga aon sa siguro ta. Mga aon. Ha? Mga
Ginagawa mo. One eternity later. Yun, para sila perting kaon. Oh, di ba? Dayon, pag kiton ta mo, unsa ang ilang gipang kit-kit, ang ilang gipang haon. Yeah, going abroad. Kiton ta mo, unsa ilang gipang haon. Mana sila kaon. Salamat, madam. Maramong gibiyaan. Gibiyaan nga kalat. Salamat ya, madam. Balik ko. Lagyan mo nagkikuha ni. Para lang pangalan, K2M. K2M. K2M Kitchenette. Will go to Pantasilan? Yeah. Will go to Pantasilan? Mana to Pantasilan, te? We will go to Pangasinan! Yay! So, mato na tagpantasilan. Atong laag-laag, wa pa naman dire. Wala pa daw naman atong gabi eh. Kay, madto pa daw taog. Pantasilan! Yay! Come! We will go to where? We'll go to where? To Sadiwa! Okay, bye! Eventually. Yun! So, naabot na ta, nauli na ta, then wala na lang ta nilaos og Pantasilan. Kaya ano, pirting hilak sa tong kauban nga bata. So, basin sunod, mga sunod video pohon, nagtag Pantasilan, kuyogon tamo. So, as of now, diri lang sa taman, hangtod sa sunod nga panaguban. Salamat kay sa pagkuyog-kuyog. Basin na lingaw rapod mo or unsa. Don't forget to like this video, comment, share. Basta akong balik-balikon, ayaw kalimot og subscribe.